Tubig sa kasubaan, luhoy sa kahanginan, kini nagagikan, tuburan sa malinaw. Bagang kalasanan, alas kahayuban, kasa sa kinaiya, pinaagi sa Manila. Lunaw nga Pinoy ana, tabog sa kayutaan, napuna nga amo sa maayong kaumaw. Malinda, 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 Malinda. Amay ginumduman, kauswagan sa katawan, isang diking tanan, sa kagiran sa Manila. Mga katalagma, atong malikayan, atong bantayan, ang mahal ni sa Manila. Malinda, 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 Malinda. Kasa sa Malinda, umasanap sa bisno, tabang sa lanaw, usap sa Zamboanga. Kahiusan sa tanan, atong kikinahangan, usok sa mga dumagan, usok sa mga sumali. Malinda, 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 Malinda. Maayong buntag na itong tanan, maayong kabuntagon sa Sabado, no? Ano na tawag kita sa atong hamubo nga programa, malindang buntaog sa kinaiyahan. Kini inyong ubos nga alagad si Forester Gilready Kabatuan, ang kasamtangang OIC Senro sa DENR, diri sa 2nd District sa atong pinanggang probinsya sa Misamis Occidental. Magtukiyo na usab kaninyo kabahin sa mga kinaiyahan ug unsay mga uban pang mga programa sa DENR, no? Sa ngalan sa atong Arsobispo, si Arsobispo Martinez Humuad, atong station manager, atong CEO sa DXDD, si Father Daryl Rosales, ang atong production director, si Mr. Manuel Ronquillo, o ang iyang atong technical support, si John Babayron.
Sa ngalan usab sa among sekretary si Roy Sisimatog, sa among regional executive director si Forester Arlie Adorable, maayong buntag natong tanan. Inat unta nga nakapamainit na kita o makapamati ta ni ining gamay namo nga ipaambit kaninyo kabahin sa kaimportansya sa atong kinayahan. So karong buntaga atong tukion ang kabahin aning atong mga kasubaan. So limitahan lang nato gamay, diri lang ta sa atong mga kasubaan diri sa second district sa Misamis Occidental, o kay taga diri man pud ko, taga Tudela man ko. Bata pa ko, suba gid mi mga ligo. So kung atong makita na ay mga kausaban sa atong suba, ug angay nato nga tagaan og pagtagad. So kung atong tukion kining suba, dili pud nato siya disconnect or ato siyang malakbit gyud dito sa Mount Malindang Range Natural Park. Sa una natong episode ini nga atong programa, akong na istorya nga ang atong Mount Malindang Range Natural Park ni adtong mga 1970s proclaim siya as a watershed reserve. So, unsa man watershed reserve? Watershed reserve meaning tinubdan siya sa tubig. Tinubdan siya sa tubig. Watershed. So kanang watershed mong god kung ato siyang tagaan og maayong nga kahulugan, mura na siya sawanan sa ulan. So kung atong tukion ning suba na dato diri sa Labo, example, ang iyang uluhan ani to sa bukid, then ambak siya diri sa lapasan. Ang iyang mga boundary ana kanang mga taytayan, mga buko-buko. Sa pikas pod lahi na pod nga watershed, klari na pod. Sa pikas ang Tudela na pod. Ang sa pikas dito sa Malubog or Mikanaway na siya. So, unsa man ka importante ang atong mga suba? Una, nagsuporta siya sa atong domestic o sa atong agricultural needs, no? Domestic, mga ligo ta, agriculture nato, kita ta sa atong mga basakan nga kanunay gaani, kanunay gatanom, gumikan sa tubigan sa atong suba. O kanang atong mga suba, sa akong gingon ganina, gikan na siya sa ang uluhan niya nagikan sa bukid. O ang suba, tipik lamang kana siya sa gitawag nato og kabahin siya o tipik sa gitawag nato water cycle, no? So bata pa ko, mura og elementary ko or high school, giistoryahan mi sa water cycle, na evaporation, na condensation, evaporation saka ang tubig sa langit, na condensation mupurma ang mga gabon, dayon na ay precipitation, bugat na kayo mo ulan. Pag ulan, asa man mo tugdon ang atong ulan? Padung sa dagat, padung sa mga yuta, no? So kung atong tanawon, dako og papel ang mga kahoy sa pagpurma sa mga gabon. Kay ngano, nag-release man siya og oxygen og tubig during sa iyang pagproseso kanang gitawag nato photosynthesis. Usa nga kung atong lugar daghang kahoy, bugnaw og sige pod og purma og gabon, sige ulan. So sa bukid sige ulan. Kung sa ato dire sa una kanang ting-init gainit, sa bukid gaulan na siya o gainit kay gumikan kay tuay lasang dito, no? So ana ka importante ang bukid sa Malindang sa pagpurma sa atong mga suba, no? So kung atong tukion ron, magsugod ta Sinakaban, natay suba dire, no? Kaning sa Cagayanon o sa Sinunok, no? O kanipong sa poblasyon, kaning Kulupan River, ang isa Cagayanon River, ang isa Sinunok River, gagmay ra ni siya nga suba, pero kaloy siya Ginoo, bisag ting init dili siya mamala. Busang ang ilang basakan dito, kinamay mga irrigation system gibutang dito. Ilang basakan kanunay gyud nga naay gaani sila og gatanom, no? Dili sa Tudela napo ni ang Maikay Tigdok River, no? So ako taga Maikay man ko. Sa experience ko sa una kanang suba sa Maikay dako kaayo. Karon
nigamay na siya. Pero kaloy siya ginawa pag ginamamala. Bisag ting init, kamulo gina siyang ulan, agaw kamulo gina siyang naitubig hastang tigdok. Din sa ubos ana, diha ang mga basakan nato makita, no? Sunod, Sibak. Sibak River. Kita na punta dagko baga kaya pong basakan diha sa Sibak ug sa Basirang iyang gi suportaan. Tudela River. Dako kayong basakan nga iyang gisuportaan diha sa sentro na po na Ilon. Diha. Claren River. Ang uluhan ana dito sa Tiglawes ug sa Tunggo. Dako kay ang iyang uluhan, busa nga dako ug kay na siya nga suba. Makita nato na siya nga bisag mo ambak na siya nanas tulay, dako gihapon kay siya nga suba, di ba? So, sa may gisuportahan na nga mabasakan, diri dapit sa Mialin, Lupagan, Panay, daghan na siya gisuportahan nga basakan. Basakan lang atong gistoryahan. Labo. Dako kay ni nga labo nga watershed, dako nga suba taas kay tuan ni siya sa sitio Kalinuban nagsugod. Part na dito sa Tanggob. Ang iyang uluhan kaning between sa Gimad ug sa Huyuhoy kanang Fertig Hills. Pero sa sulod pagid kayo ni siya dito sa bukid sa Mount Malindang, sa Mount Malindang yun, no? Sa Mount Malindang yun. Pero dako pug kaayo ang iyang gisuportaan nga mga basakan. Busa nga kung moabot ta diha dapit sa Labo ug sa nang isa ka barangay Tapa diha kanang barangay Labo ug Mulikay sa nang barangay diha. Gamay na gid kayo ang Labo. Murag sapa kay na divert gid ang tubig halos padung sa basakan. Pero kung nata diri sa tulay, murag dako kay tanaw nato ang Labo, no? Pero kuan na siya. High tide, low tide, mura ng tubigan na. Hinay na kayo na sa taas, sa dapit sa kuan kay na-divert naman siya dito sa mga basakan. O manggawas na siya ng mga sapa nato diri sa Maningkol, diri sa Bila Consuelo, diha na siya mangambak ang tubig, no? Sunod, dito sa Tanggob, kaning Malubog River. Espesyal kay ni silang duha, no? Malubog ug Migkanaway River. Gatapad mo ni sila. Din mo po ni sila yung mga major river system sa Tanggob. Pero atong mabantayan ani nga kaning mga subaa mamad-an siya og taas nga ting init. Busa nga kung taas ang ting init, wala siya tubig, mag-brown ang mga basakan sa Tanggob kay walay tubig, no? Walay tubig. Sunod, dirita sa Bonifacio, Bagumbang River, boundary sa Tanggob ug sa Bonifacio. Dako po na siya og gisuportaan nga mga basakan des Migpange, Bagumbang, dira. Digson River. Gamay ra ni siya nga river, no? Murag upat ra ka barangay iyang ginakaber pero napoy basakan iyang nga suportahan ani. O ang naapod sa atong jurisdiction kaning Usugan River. Gikan gyud sa bukid sa Mapurog, Kanaw-Kanaw, no? Dito sa Don Victoriano na. O napoy portion sa Tanggob nga forest din. Ambak ni siya sa dito na ni siya ambak pa dong sa nang Tambulig man sa nang taban nga lungsod. Dito ni siya gasuporta sa mga basakan dito, no? Sa luyo sa Misamis Occidental, natay dagko pod nga suba diha pero tuwa na ni ambak sa Sambanga del Sur kaning gitawag natong Salog River. Pero ang uluhan ana na sa Mount Malindang, Dipolog River, ang uluhan ana to sa Mansawan, Gandawan area. Dapitan River, ang uluhan to gyapon sa Gandawan ug sa Mansawan area, no? So mo na siya naa sa adjong jurisdiction sa 2nd District. So unsa may akong ipasabot ani? Kung atong istoryahan basakan lang daan, dako kayo og kahimuan ang atong mga suba pinaagi sa Mount Malindang. Kung mabantayan nato nganong nihinay ang atong suba labi nagting init gumikan kay hawan, walay kahoy kayo ba? So ang pangsyon mangod sa kahoy, kung daghan kayong kahoy, inig ulan,
masalo ang maminusan ang impact sa ulan, so muagi pa siya sa mga dahon, muagi pa siya sa punuan, ug muhinay-hinay siya suyop padong sa yuta. Kanang gitawag nato og infiltration. Mo infiltrate gyud siya sa yuta. Pero kung abli ang atong mga kayutaan sa bukid, inig ulan ana, dili siya ang impact niya kusog kayo walay makapugong, busa nga inig ambak na sa yuta. Naay musuro pa dong sa yuta. Naay mo infiltrate sa yuta, pero kasagara muditso siya og runoff kanang gitawag nato og mudagan lang siya sa imabaw sa yuta, runoff. Madala pa niya ang yuta, busa nga inig ulan, lubog atong suba. Ano siya? Kung sa resulta, kay nadala man ang yuta, ang topsoil sa yuta nga mao itambok, busa nga kunik na pod. Nakinahanglan na pud ta og input sa farm input nga kasara ba dili mga organic. Aron dako abot ang atong yuta. Mao na siya. So, ang ngayon atong bantayan nga kung daghan og vegetation ang atong uluhan sa atong suba og kadaplinan sa atong suba. Makita ginato nga ang suba naara gyud sa ting-init. Busa nga sa DENR naami programa kanang gitawag na mo watershed kanang soil and water conservation program. Usa sa mga component ana ang gitawag nato watershed characterization. Unsa man na siya? Atong sutaon ang hulagway sa atong suba. Dili lang ang suba kundi apil na ang barangay ug boundary niini ug ang mga tawo niini, mga aktibidades niini, no? Mao na watershed characterization. So base anang watershed characterization, ato po dayong makita ang vulnerability sa maong lugar. Sa man ang vulnerability, kana bang kahuyang sa maong lugar, no? Kung kinta ang erosion map ug ang vegetation map ato nang i-overlay, makita nato dayon nga kung mag-ulan unsa nga porsyon sa atong river system o sa watershed ang dali ra mabanlas, ang dili kay mabanlas. So kasagara ang mabanlas katong wa kay kahoy, nasigad, ana siya. Kasagara man atong higad diri kay wa kay kahoy. Kay gidibot ginato agriculture busa nga. Angay ginunta nga magpractice ta kun ata sa bukid, magpractice ta og agroforestry. May kahoy, naapoy uma, pares na siya kay labi na kay naata sa uluhan, no? So kun atong tanawon, basakan lang daan, dako na siya kahimuan, no? Pero ang suba usab kung tan-aw nato, mabantayan nato, kaning naa sa mga bukana sa suba, naa diha kasagara makita nato ang atong mga katunggan. Naa diha makita nato ang mga katunggan. Ngano mutay ang atong mga katunggan diha? Gumikan kay sakto ra ang timpla sa tubig. Ang iyang kaparat ug ang iyang katab-ang sakto ra ang timpla. Pero sa mga lugar nga wala isuba or namatay na ang suba, namala na, hinay-hinay pug mawala ang atong mga katunggan kay dili kay sila ka-survive kung para pud kayo. Dayon gidungagan pa gyud nga adunay mga tawo nga naadiha na nimuyo, no? Gidungagan pa gyud kay mga tawo manimuyo ang ato na pong garbage problem, no? So dapat unta kung ato ni siyang tukion, dako kayo og kahimuan ang atong local government unit kung atong paluhon ang atong comprehensive land use plan, no? So balik ta sa balik ta aning suba, no? Ang kasagaran sa uluhan sa atong suba na sa bukid. Nasmot Malindang. Dayon kung atong tan-awon, timberland ang iyang classification. So, timberland meaning to say upat man guna sa konstitusyon nato, timberland, agricultural land kanang matituluhan, mineral reserve o
national park. So kanang national park mo nang Mount Malindang. Then outside sa Mount Malindang nga mga dili agricultural mo mga timberland. So sa imabaw nato na diha ang national park ug timberland nga yuta. So ang atong local government unit naana sila naana sila mandato nga maggama sila og forest land use plan. Yang ang DNR nag-provide og technical assistance ana. Murag dili sa second district nakagama na tanan. So dapat ang kulang na lang ana i-incorporate or I just know sa uban na incorporate na ba sa comprehensive land use plan. Kay makita nato sa forest land use plan dayon kung giunsa nato pag manage ang atong mga forest resources ug ang yuta nga timberland in relation sa watershed, in relation sa mga tawo nga nanamuyo diha, in relation sa ekonomiya, kay ang kung unsay mahitabo sa taas, mao bay mahitabo sa ubos, ano siya, no? Kung kinta ang atong bukid gamay na lang og vegetation, magsigi og baha or walay tubig, ang musapir baya ang napos ubos. Then kung musapir ang ubos, muhinay ang kinimay sa ubos, mapiktuhan po ang taas, ano siya. So kana na siya kanang interrelation, murag naara ta sa web ba, nga kung unsay mong buhaton nako mo po'y mahitabo sa imo. Ana lang na siya. So, mao na siya ang kaimportante, mga gagmayng aspeto sa kaimportante sa atong mga suba. So, hinaton ta nga, kita nga namati or kita nga napukaw atong unahuna sa kaimportante sa suba. Kanang atong mga daplin sa suba, kadaplinan sa suba, dili nato pamutlo ng mga kahoy diya. Kay naman ta easement nga gitawag nga kung sa agricultural area 20 meters dili na ngay na putlo na siya kay para watershed function sa suba na siya kanang mga kawayan nato sa suba lapin sa suba dili na to na siya pamutlon kay gawas nga gipuy-an na sa atong mga mananap ihalas nakatabang po na siya pagpugong aron di mabanlas ang dapin sa suba at the same time nag-hold po na siya og tubig during sa pag-ulan aron hinay-hinay niya og padung sa suba. Busa nga kung tanaw nato kaning suba nato nga dagko og lasang sa bukid sama ning kaning Claren River, Usugan, dagko pa manig lasang din dagko po siya og source lapad pud ang iyang uluhan dito. Dagko pun deposit sa tubig ana. Kay kung sa watershed sa water cycle pa ining ulan ana mo infiltrate ang ulan sa yuta tawag natong infiltration. So naa siya dito, either naa siya dito sa water table or ang yuta gagunit niya gihinay-hinay siya og release dito sa kay gravity man gyapon na. So ginahinay siya release padung sa ubos. Mo na gitawag natong base flow. Mo na atong i-maintain ta kanang base flow sa atong mga yuta. Aron ang atong suba di mamadaan. So kita kay manggamit ng gintag mga kahoy ka atong isugnod atong ibalay unsa pa diha. Di po nato kalimtan nga mananom ta labi na gitong nay mga yuta kay ako man ko yuta. Katong nay mga yuta nakalabay mga kasagaran nato dagko kay yuta. Dayon paghuman wala matikad. Kay di man pud mahilabot ang kasilingan kay ayuta man ikuan pero dako kay yuta wala matikad. Kung dili man gani nyo tikaro na labi na sa mga bukiran may pagtamnan ninyo nagkahoy. Kay umadamlag di lang ta kay balo naamoy maani at the same time ang kahoy po nakatabang po sa watershed function sa Mount Malindang o sa atong mga suba. Ano siya? So gawas ana ang atong mga suba makakuha mangyapon diha og mga ulang, mga amagos, usasa, pait-pait unsa ba diha, no? Pero sad to say sa pagkakaron murag gamay-gamay na lang sa una grabe. Manudsod rami sa suba, mga ligo mi sa suba kada Sabado kay manglaba. Magdala rami og kanon. Pag abot dito manikop rami dito. Dayon mauray among masudan. Pero karon mura og kumato kag suba, magdala gyud kag balon kay wala naman kay makuha siguro, ang imong makuha siguro
gamay na lang pinaagi hapon gumikan kay gumikan sa kausaban ba, no, na kita ra gihapon pod ang rason. So sa sunod sa natong istorya atong tukion ang kabahin aning problema nato sa basura, labi na gyud sa suba, naa sa atong mga suba. Maayo man kayo kita, bisag mo palit ta og tinapa, ipaputos pag natong silupin. Nga tinapa di man ta na mayabo. Mo palit og posporo, ipaputos pag natong silupin. Nga ang posporo di man unta na mayabo. Then asa mo pa do ang silupin. Sa una bata pa mi, di na masayang ang silupin, ngano? Imo man naman ang sapi-sapi. Karon ang silupin inig abot sa balay, ilabay ra sa banggira o dito sa abuan dayon. Ining ulan, anod dito sa maano dito sa suba. Pag abot nimo sa ubos dito sa bukana ang mga bakhaw, ang mga piyapi, gigakos-gakos, gigapos sa silupin. Wala siya. So ato untang minusan ang paggamit sa silupin. Katong mga butangan nagipinahag silupin, di natin paputo silupin. Di man na mayabo. Tinapa, palitag shampoo, plastic na daan, ipaputos pag silupin. So, naduble na. Kung pwede, magdala ng knit bag. Magdamong knit bag kay ako, ato kong merkado, magdamong kong knit bag. So, ang isda, tanang dito. Pagkabot sa balay, isprihan ako kay COVID man taron. Isprihan ako tanan. Ayan ako isud sa balay. Ang knit bag, nas balay na mo. Muna dala-dalaon ako sa merkado. So, naminos ang, bisag nagyap silupin mo sa balay, naminos. Kay kita, padung ra bagi suba ang atong silupin. So, kanang problema sa garbage, atong nang tukion pohon. Pero karon kay, ang atong gituki, suba. So, mao ni siya ang mga suba nato nga mga makita sa second district sa Misamis Occidental, no? Kung tanaan lagi nato, dako kay siya og kahimuan sa atong panginabuhian. Kana lang basakan daan gyud. Mao ra ginay akong istorya ninyo. O naana gani pud plano nga i-harness ang atong tubig para kuryente, di ba? So mag-unsa man na siya kung dili nato protektahan ang atong kabukiran. Ito aman dito ang uluhan. So mutabang ta, dili man ni trabaho ras DNR. Dayon ang atong malindang under man na siya Protected Area Management Board. Diin mo na sila gamanid sa Mount Malindang ang uluhan sa atong mga suba. Kanang Protected Area Management Board ang mga membro na mga mayor. Then sa under sa bag-o nga inipas, apil pa ang atong congressman o senador nga kun natay senador nga taga dire, no? So kanang mga mayor, mga kapitanes nga nasud sa Mount Malindang, mga tribal chieftain nato sa atong igsuon nga mga subano o mga people's organization o civil society organization na sila sa PAMBI. So hinatunta nga suportahan nato sila. Labi na gyud ang atong local government unit ato silang suportaan kay sila gyud ang gamanid sa area nila nga tagsa-tagsa, no? Na sila gigama nga forest land use plan, comprehensive land use plan. Mo na siya ang angay paluhon aron kung balayan na gina siya. Kung dili ni balayan, dili gini sa balayan. So kung naibay-bay na siya, dili gina siya balayan unta, mangita gid unta ta og lugar nga sila mabalhin. Kay kung na sila diya sa baybay, dako kay tag problema man siya. Daplin suba namuyo ang uban. So asa man ambak ang ilang mga baho, ang ilang mga basura sa dito. Man siya. So inana ka importante atong suba. Napasiguro rin mo'y nahibawan matin bahin sa suba kay sa una kami mga ligo magimig suba. Karon ang mga tao ron namalik og kaligo sa suba, di ba? Wa na kay maligo sa daplin sa dagat. Pero tuas bukid kay ang suba nato subos di man limpyo. Ang ato na ganito yung mga swimming pool sa imabaw kay tuwa limpyo ang tubig, no? So tuas ang limpyo nga tubig. Dapat kami sa una dastigdok, pwede may maligo dastigdok. Limpyo man. Karon maligo ka diha, kay balo basin og kurikungon ka, saba kay sakit sa kuan, kay balo. Kay basig di na siya fit for swimming.
Kay categorize man na ang atong mga suba according to their usage, no. So hinatunta nga tabangan ninyo ang DNR, tabangan nato ang atong local government unit. Ilabi na gid itong nakapahimos og dako sa tubig gikan sa suba. Magmatngon kita, magbijilan kita kung may mga tawo nga namutulog kahoy, nga dili angay, namutol sa daplin suba o dito sa bukid nga uluhan. Itaho dayon sa DNR o sa mga miyembro sa Anti-Illegal Logging Task Force sama sa PNP, sa Philippine Army, sa DILG, sa atong mayor o sa atong kapitan. Kay aksyonan dayon nato na. Kay kani atong gibuhat karon para ni sa tuwa. Pero para pud ni sa maabot. So kung sa atong gi-enjoy karon, dapat ma-enjoy pud sa atong mga anak o sa ilang mga anak. So kung naa pa nang suba diha sa Clarin o suba sa Tigdok o sa Siba, kinahanglan na sa maabot na gyapon na. Kay kung way tubig, lisod ba ya? No? Mamatay ang tao kung way tubig. Balag di kaligo, ang problema kung di ka inom, mamatay yun. Ano siya? So naitunta nga aduna kitay nakatunan or gamay nga nakuha nato sa atong istorya karon o ginaot na suportahan ninyo ang DNR sa mga programa nga gilusad niini, no? So napabata tayo oras. Sa ngalan sa DNR, no? Pasalamaton gyud mi ni Archbishop Martin Humuad aning programaha kay iya mi gitagaan og slot ani sa DXDD. Archbishop, keep safe o inat-untang ang Ginoo. Aduna naani mo kanunay, no? Ang atong station manager. Salamat usab ni Father Darrell Rosales, no? Ang atong CEO, atong production director si Mr. Manuel Lungkilio, ngun man usab ang technical support nga si John E. Babayran. Kini ang inyong ubos nga igsuon, no? Si Forester Gilly Kabatuan, ang YC Sinro diri sa Sikan District sa DNR diri sa Misamis Occidental. Sa ngalan sa among secretary, si Secretary si Mato, sa among Regional Executive Director, si Forester Arlie Adorable. Ingon mga sa among Pinro, si Engineer Ray Fernandez. Kaning amo ang trabaho ra gid ni. Dayon dili ni siya trabaho nga kanang aron lang nanabaho lang mi. Nanabaho mi para ni sa kinaiyahan. So inat unta inyong masabtan ang trabaho sa DNR. Na kung dakpon gid mo namo. Kay para ni sa atua o para sa atong kaugmaon. So i-manage nitong sakto ang atong kinaiyahan. Ug suportahan nato ang mga programa sa DNR. Daghang kaayong salamat og maayong buntag natong tanan.